ah? Kambyada na, nag-sekundar ko na. Kaya hindi mo umot. Hindi pagkuhan ng kay. Ano si ate? Ice cream mo. Hi. Hi. Hi guys. Hi guys. Hi guys. Hi guys. Haway mi anay. Haway mi anay di kas naglupok yung gulong. Naglupok yung gulong sa upod ko. Yung si Brad Pintoy, Brad Pintoy naglupok. Sige, sige na ginato siya. Ako lang to. Kami ibang lang kami tambag. Kami man kami kay mo sa ngamon lang kwan. Katukan lang kami sa kwan. Saan yung lugar dire? Pre? Saan yung lugar? Ha? Kaplar? No. Tanawa ninyo, doon lang bulkan oh. Bulkan Kanlaon. Isabela no? Lapar, Isabela. Kaplar. Amo ni Kaplar, Isabela. Amo ni Kaplar, Isabela. Tanawon niyo kasada di. Oh. Oh, yeah, straight oh, straight. Nga upod ko. Alin kami birthday. Kenapa? Picture taman. Pare na ako. Ipostong pastor. Ayaw. Nagkapihanay na lang mi kay Platan ako sa kihanay lang ni. ganahan may malangay kay nasayo pa kay may nagkuan. Oh. Langay-langay lang mi dire. Bisag asa ning matohana wagi kwan. Bisag asa ra maghidalan. Sige asa ni. Pangag. Yam na gito pis yang karabaw lain to kayo murag na nay pangag. Yung blade. Di mo day nga makabang. Kabang na itaw. Uy, sa tao. Wala. Lansang gidi ay. Lansa. Lansa nga daw. Langkat yo. Langkat ya. Ay pati yung naghahanag yun naghahanag. Yung ipalitan lang ni mo. Pilipinas, Brazil. Ya, biyan lang nato ni. Hello. Dito kami PR kay Oh, panakuman oy. Panahuman, alang-alang. Mamalipis. At walang pis katuna. Di mo god dito Timano ni mo god dito no? Di mo Timano dito na ikaw rito. Ko, yung tipasaan ka. Utang diha. Okay ra dong tay, ikaw operator. Oh. Aw.